Newsbreak. Samtang asinso sami sa administration, mitimaan og muwa sa DSUD alang sa Green Program. Opisyal nang nahilakip ang Usami City sa Green Program human sa Memorandum of Agreement signing nga gipahigayon niadtong Pebrero 16, 2026 sa opisina sa Department of Human Settlements and Urban Development kon DSUD Region 10 sa Limkit-Kay Gateway Tower 2. Personal nga mitambong si Mayor Sam Norman G. Puentes uban sa ubang mga lokal nga punong ehekutibo sa rehiyon. Ang programa nga gisuportahan sa Local Government Support Fund nagtumong sa pagpalambo og mga parke, plaza, bike lanes, walkways o uban pang green active mobility spaces aron mahimong mas luwas, mas himsog o mas malugtaron ang mga dakbayan. Sumala sa DSUD 10, ang inisyatiba dili lamang alang sa kasamtangang henerasyon kundi para usab sa umaabot. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Sam Puentes sa pagkahilakip ning dakbayan isip benepisyaryo o bisaad nga ipatuman ang programa nga may transparency, accountability o pag-atiman sa kinaiyahan. Pinagi sa maong kasabutan, gipakita sa Usami City ang lig-on nga baruganan sa pagpanilipod sa kinayahan o paghimo og mas berde o mas puyanong komunidad alang sa tanan. One TV Newsbreak.